Si Iko ug si Ika nangaligo sa dakong sapa, giagi-ag dakong baha, nangaanod walay sinina. Si Iko mayong mulangoy, si Ika ang makaluluoy, mayo gani kay nakagunit. Si Ika sa kang Iko, gidagsa sila sa pulo, nga way tao nga nagpuyo. Way makaon, way mainom, pulos bato ug way tanom. Si Ika masulukon, si Iko mapahiyumon, kay miabot nung higayon sa hanimon nga talag saon. Gipang